Di tanang gipaangkan, umagan, di pud tanang buwang pamilya. Nag-uban nga malipayon, napoy kompleto ang pamilya, wa sila ng buwag, pero di sila malipayon, wala nga. Ang kinabuhi jud sa tao, di perfecto. Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. Ako na po din si Mama Alex. Kami sa Botanical Garden. Kami ni Tiri. Kay medyo magpanahon. Mo nang ningarimig. Kay magpahangin lagi mi. Arong makalang hapos Tiri. Parang naipres kong hangin. Diya. Kuan man, ito sa magisakaan kay nalagi narama mis romper mi. Mo na nakalang namin nga. Ug madyong timpo, mga rin nalang mamidari. Kay safe man po dari kay ngarong kasihan kay wa man kadyo mga tao kamera manara po namong lingawa kay si Terry nag-tiktok po ni agad wala dyan mong kalingawa namong kang paano ba mo ang stress reliever kaysa magtunganga mag-inuktok mo nang madyo na naman mag lingaw-lingaw ta ato na lamang lingaw na itong kagalingon karon di tayo mag-inuktok ya kada go jang hinuktok makadahon na tagmaot paghuot at dughan nanoy posibleng magkasakit mo ng tagaan o lingaw-lingaw ng atong kagalingon lisod po do magsigira taguhilak sa suok sa katunguban nga wa nalipay nga sigira mig tiktok daghang nangasungot kay sigira kuno mig lipay-lipay lisod po dugang sigira magilak-hilak sa suok katong mga klaseng tao nga nasungot nga sige may lipay-lipay matong mga tao nga may kalipay sa kinabuhi nasuko sila nga bisag nami dakong problema ang giatubang nahimog gihapon namong magising-isi nahimog gihapon namong magsadyaw-sadyaw kay ara pong lisura magsigir maghilak sa suok sumauto nga sa mga tao nga nalipay sa mga ipakitang video nga ngani nagsigir milaglaag paano misa ninyo na ng problema, di na namang problema kung nangasungot mo. Hindi. Mga dode ko, daghan kajong salamat sa mga way puas nga nagsigigtan ako sa mga gipang film. Gabi mga dode ko, salamat na to kay bisig undas patra to ng ibuhat. Kaya ang mga video di man na hang i-prepare. Kung dyan na unprepared, undas pat na ang gihimo nga video di ko magunahon natin sa hangi ko an basta kay raurada din na nga hangi sulti wa ko na nagreading sa hangi istorya daghang salamat sa mga ning agwanta ug kadtong wa mo laktaw sa among mga pahinumdum diha nga ano isa kahinungdan nga nakatabang mugdako diri namo kay bawo na mo hindi di pud mi mamugos sa mga tao nga kanang ila ding gikasakit kanang maingon mi og palihog adyaw laktaw nade mga tao dana nga ilang gikasakit mo na nga di mi mamugos sa mga tao nga labag sa ilang kalooban katurang mga tao nga bukal sa kalooban bitaw nga kanang nay tinuray nga ning suporta diyan nakaibaw man mo kinsa mo daghang salamat jud kadto ninyo diyan karon taon kuan muli na pud mi kay bisig maabot mi din kuwan kay kawanon na paniud to na po kay gani harami dere nga alas 10 2 hours na mi hari diya karon taon muli na ta kana kawanon na ay agado agado pagkamara agad bitaw guys lipay-lipay rami guys bisag namin problema tama to na tata muli nami guys bisag mabuta na buwan na buwan to Hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Hi guys, madung hapon. Diya, uwan. Nag-uwan. Diya, madumenta akong kalingki. Uwan naman hinuon. Maganahan na papupugin sa among sadanan panihapon. Kay, ganin ang udto, pag uli na magikan sa botanical. Uwan, ganang na
Wala mi nagluto kada pa mi kanang inunan bitaw ja ganunan hana lamang giprito. So karong hapon maganahan na po ko sa among sedanan para sa panihapon. Unja malaging paglilid na dari sa bintana. Gawan man. Unja mga snack data. Dahil nihatag na mo kanang sayangan niter. Ano? Cheese stick. Nihatag na mo cheese stick. Duha na kabuok. Kang tirig isa. Napay isa. Hinatag ni amang landlady. Hindi dapat po kayo kung anda. Chokopay. Hindi na ni si Japuno jud kay Ate Ruby ni. Hinatag ni sa fans ni Ate Ruby. Nga taga Cavite. Hindi ako man ni dadatanan. Gibahinan man ko. Ibinlan po po. Distiri po hindi dan eh. Kaya ko ano si Ja. Kanang green tea. Choco pie green tea. So bawal ng tiri. Nga ako rin mag-isnak-isnakan. Hindi. Gimingaw kong Aliana. Basta makakita ko mga pagkaunari. Ang unang masadyang na huna si Aliana. Kay grabe dyan ang mingawa. Huwag na yung mga inganya. Kay favorite ba dyan ang nidya. Nga na makahuna ko. Kanang samot kong kamingaw ba. Nako'y makit ng pagkaon. Hindi guys. Mga unsata. Mga ni si Jana. Kasi mga inahan diha nga makarelate nga every time nga naman kanang namat yung anak ako kaya nga ako guys nga ako kanon nga favorite ang anak makanang na ako yung dalawang cheese stick nga hinatag. Maraming tiga. Titiri dah itu Kaya ba kita? Lulubog ko na rin. Karena tumadi sama pakita ka naglubog-lubog na nag-edit. Dala ko yung topic guys ba. Shout out ko sa mga parehanahon nga single mom. Mga inahan nga gitawag nga inahan nga dili asawa. Kanang uban guys ba, grabe makapanghusga sa mga parehanahon nga kanang nay single mom or sa Bisaya pa mga gipaangkan. Kanahan ang gitapik kay naghanang na kaminus. Ako kay bawa madjud ko sa among lugar di kaminusan ramang ko. Kay nga naman ang mga tao dito sa mga may bawang ka nga kanang nagipaangkan ka. Grabe gilang pagtanaw nimo murag ubos ra. Ako guys, mo-share ako ninyo. Uy ko matawag nga kanang na disgrasya ko nga na. Sang kagalingan di ko mingog na disgrasya ko kay kanang hang pagpanganak ni Aliana, kanang pagpabuntis ni Aliana, di na ingog na disgrasya ko. Nang tinujuan, nanja kinsa tong mga nakasubaybay sa mga vlog, dugaran hang vlog hanang gisaysay nga
kanas alyana hanang pinangadyos Ginoo, hanang inampo nagampo ko nanta tagaan ko og kanang nay nagampo ko nga tagaan kog anak, nagampo po ko og kanang nay kinsay makahatag ng anak. Nya ako di ko mauwaw may sures tinuod balag agban lagi gihusgahan ko ana. Kuan nagpaanak ra ko ahang tinujuan. Maingon uban nga nagdanghag ra kuno ko naman toy laki ningon nga madyo untag si Aliana di maliwat sa ijang inahan nga nagdanghag ra kuno agi. Nakalimot ko ning comment sa nga na ang gihide user Lucky. Yung nga madyo laman ta kuno si Aliana di maliwat sa ijang inahan nga nagdanghag ra agi. Na excuse me, wala ko nagdanghag. Di nang tinujuan. Ang kagustuhan nga magkaanak ko. Sa mga uban dihang mga bago pa, wa makahibaw sang istorya. Wa ko madisgrasya, hanang tinujuan. Wala mingan namang husga ng uban. Mingan nga, uwagan, nagdanghagra, di tanang gipaangkan uwagan. Kay, nay mga wa gipaangkan, kuan sila pero di magud na basihan nga gipaangkan ka uwagan na ka. Mana nga shout out sa katuningan nga dangdanghag ra kuno kog dagway. Okay ra nang nagdanghag ko. Okay ra nang ming kag nagdanghag ko kay wa makakaibaw tinuod nga istorya ug hang kaagi ginsa. Kay uban kayo maglik hibaw ginsa hang kaagi. Insay nahitabo nga nung nagkaanak ko. Uban kay diretso raman yung panghusga mingag mao na kay danghag wagan. Manang gipaangkan. Hanang tinujuan nga magkaalyan ako hanang inampos Ginoo nga unta nagidad hang 30 makaliwat nako. Nya wapo ko nangandoy sa una nga makakita ko banahon. Agang gipangandoy sa una nangandoy ra ko nga makakita kog anak. Sa una din ha importante nga makakita kog bana, agang importante sa una nga makakita kog ahang liwat. Sa mao to matitinid nga istorya. Di tanang gipaangkan uwagan di pud tanang buwang pamilya laguban nga malipayon na apoy kompleto ang pamilya wa sila nang buwag pero di sila malipayon wala nga ang kinabuhi jud sa tao di perfecto manang uban talang bawas-bawasi po ng inyong pagka judgmental. Nahunit na siya pero lamig. A few moments later. Hi guys! Ngayon ka na deko sa palengke. Hindi, gawan. Hindi, maligo na lamang ko. Gawan man. Hindi, nipahit ako para sa daan mo panihapon. Hindi, manang gipalit. Daing para sa pamahaw na magbapuhon. Okay, mamalagi ko na rin. Mamalagi anang nairip. Nasitiri kay ganahan man na si Dagtahong. Manang maglutuon para panihapon. Tahong. Oh. Maraming palitan na ako. Grabe dyan guys. Arang mahala ang kamatis sa kabuok kay 70 pesos. Diyan ka ni bito ang aning siling. Kani 5 pesos ang isa. Grabing mahala. Makurat dyan ka sa presyo. Upayat po kong dalandan di ah.
Diya guys, magluto sa ko. Dali-dali kayo. Maligo pa ko, kanawanan ko. Minsan ni, gali raman ni kadulutuon yung tahong. Luto sa ko. A little later. So guys, wala na ang tahong. Nadali raman si Dya maluto guys. Luto na ni si Dya.